Ang basahon ni Daniel. Ang basahon ni Daniel nasulat sa panahon nga ang mga Hudiyo nagantos pagayo sa pagpanglutos o pagdaog-daog. Ginamit ang mga sugilanon o ang pananawon ang tagsulat nagdasig sa katawan sa iyang panahon sa paglaom nga pukanon sa Dios ang madaog-daugong ug ibalik ang gahom ngadto sa katawhan sa Dios. Kining mga basahon nabahin sa duha. Ang una, mga sugilanon bahin kang Daniel og sa pipila kakauban niyang binihag. Kinsa pinaagi sa ilang pagsalig sa Dios o pagsugot kaniya midaog batok sa kaaway. Ang panahong sugilanon gipahaom sa panahon nga maoy nagmando ang mga ginharian sa Babilonia o Persya. Ikaduha, nakita ni Daniel ang nagsunod-sunod nga pananawon nga gipadayag diha sa mga simbolo nga naghulagway sa pagsaka o pagkahugno sa mga ginharian nga magsugod sa Babilonia, o nagtagna usab siya sa pagkahugno sa pagano nga madaog-daogon og sa kadaugan sa katawhan sa Dios. Ang sugilanon ni Daniel og sa iyang mga higala. Daniel 1 bersikulo 1 paingon sa 6 bersikulo 28. Tulo ka batan-ong lalaki sa palasyo ni Nabucodonosor sa ikatulo ka tuig sa paghari ni Joacim, hari sa Huda, si Nabucodonosor, hari sa Babilonia, miadto sa Jerusalem, o gipaklibutan kini. Og sa iyang kamot gitugyan sa Ginoo si Joacim, hari sa Huda, uban sa mga usa ka bahin sa mga sudlanan didto sa balay sa Dios. Og iyang gidala sila sa yuta sa Sinar, sa balay sa iyang Dios, og iyang gidala ang mga sudlanan sa balay nga tipiganan sa iyang Dios. Og ang hari misulti ka Aspinas, ang pangulo sa mga yunoko, sa pagpilig mga batanong lalaki sa mga Israelita nga kaliwat sa harianong banay. Kinahanglan nga sila gwapo, maayo panglawas, edukado ug daghag na hibaluan, hait og salabutan, ug may katakos sa pag-alagad sa palasyo. Gisugo usab ni Aspinas sa pagpatudlo kanila sa pagbasa sa pagsulat sa pinulungan sa mga taga-Babilonia. Adlaw-adlaw gihatagan sila sa hari sa iyang gayong kalanon ug bino, mulungtad og tulo ka tuig sa ilang pagtuon og sa pagkatapos ni anang panahona. Kinahanglan mo atuban sila sa hari. Pipila kanila napili mao si Daniel, si Ananias, si Misael og si Azarias gikan sa banay ni Huda. Gihatagan sila bag-ong ngalan sa pangulo ug sa yunoko. Si Daniel ginganlan niya Belteshazzar, si Ananias ginganlan niya Sadrak, si Misael ginganlag Mesak, og si Azarias ginganlag niya Abednego. Apan si Daniel dili buot nga hugawan niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagkaon o pag-inom sa ginadili kaniya. Busa gihangyo niya ang pangulo sa mga yunoko nga tugutan siya nga dili pagkaon o pag-inom sa mga idili kaniya. Tungod sa panabang sa Dios, gikaluy-an si Daniel sa pangulo sa mga yunoko. Apan giingnan niya si Daniel, nahadlok ako sa akong agalon nga maoy nagbuot sa imong kalanon ug ilimnon. Kung makakita siya nga mas niwang ka kaysa mga batan-on nga imong katalurungan, mamaligro ang akong kinabuhi. Unya miingon si Daniel sa mayordomo nga gitudlo sa pangulo sa yunoko aron sa pag-atiman kaniya ug ang iyang mga higala.
Sulay kami imong mga sulugoon, sulod sa napulo ka adlaw. Hatagi lamang kami mga utanon nga among kalanon, ug tubig nga among imnon. Unya tandiyang among mga panagway o panagway sa mga batan-on nga nagkaon sa harianong pagkaon. Ug sumala unya sa imong nakita, buhata kanamo ang imong gusto. Misugot ini ang yunuko. Tapos sa napulo kadlaw nakita nga mas maayo silag panagway ug mas tambok kaysa tanang batan-on sa himikwaon sa harianong kalanon. Wala na sila daliti sa mayordomo sa harianong kalanon, kundili mga utanon nga lamang. Kining upat ka batan-ong gihatagan sa Dios sa tanang kahibalo o kaalaman sa pagsabot sa mga basahon, og si Daniel gihatagan siyag hiyas sa paghubad sa mga panan-awon og sa mga damgo. Sa pagkatapos sa tulo ka tuig nga maoy gitagal sa hari nga pag-atubangon na sila kaniya, gidala sila sa pangulo sa mga yunuko ngadto kay Haring Nabucodonosor. Nakigsulti ang hari kanila ug nakita niya nga walay sama kang Daniel, kang Ananias, kang Misael o kay Azarias. Busa gihimo silang alagad sa hari. Ug bahin sa kaalam ug panabot, iyang nakita nga ang ilang kaalam napulo kapilo kaysa kaalam sa mga salamangkero o sa mga may anting-anting nga sakop sa iyang ginharian. Nagpadayon si Daniel sa pagpuyo sa palasyo hangtod sa unang tuig ni Hari Sero. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Nabucodonosor, nagdamgo siya sa makadaghan, nahasol siya og dili makatulog. Unya gipatawag sa hari ang mga salamangkero, ang mga anting-anting, ang mga diwatahan, ug ang mga maalamong taga Babilonia aron sa paghubad sa iyang mga damgo. Busa miatubang sila sa hari, o gisuginlan sila sa hari. May damgo ako nga wala ko hisabti ang kahulugan, busa nahasol ako. Mitubag sila sa hari sa pinulungang Aramaiko, kamahalan, hatagan, kaunyag taas nga kinabuhi. Tug-ani kami sa imong damgo, og amo kining hubaron. Mitubag ang hari, timan ininyo kini, kun dili kamo makatug-an kanako sa akong damgo o makahubad niini, pamutlon ko ang inyong kamot og tiil, og ipaguba ko ang inyong mga balay. Apan kung makatug-an kamo sa akong damgo og makahubad niini, hatagan ko kamo mga gasa og mga ganti, pasidunggan ko kamo pag-ayo. Busa itug-an ninyo og hubara ang akong damgo. Miingon sila pag-usab, suginlin lang kami sa imong damgo ug tug-anan kanamo sa kulugan ini. Mitubag ang hari, nasayod ako nga kamo nang langay-langay lamang, kay nakita man ninyo ang tumanon ko gayud ang akong gisulti, nga kun dili kamo makatug-an kanako sa akong mga damgo, silutan ko kamo. Nagkauyon kamo sa pagpamakak o pagsultig dautan kanako hangtod sa musab ang akong hunahuna. Busa suginli ako sa imong damgo aron may bawaan ko kun makahubad ba kamo niini. Mitubag ang hari sa mga taga Babilonia, walay bisan kinsa makatuman sa gihangyo sa hari, kay wala may pagyoy hari nga bisan unsa siya kagamhanan nga nagsugo sa mga salamangkero ug sa mga may anting-anting ug sa mga taga Babilonia na nagpagbuhat sa ingon. Lisod tumanon ang imong gisugo ug walay makatuman niini, gawas sa mga Diyos ug wala sila magpuyo uban sa tao. Busa tungod niini nasuko ug napungot pag-ayo ang hari ug misugo nga pamatyon ang tanang makianadmanong tao sa Babilonia. Busa gisangyaw ang sugo nga pamatyon ang mga
makianadmanon unya ilang gipangita si Daniel og ang kauban aron patyon. Unya si Daniel gigamit sa kalam, misulti kang Aryok ang pangulo sa gwardya nga gisugo sa hari sa pagpatay sa mga makianadmanong mga taga Babylonia. Miingon siya sa kapitan, nganong grabe man kaayo ang sugo sa hari. Unya gisaysay ni Aryok kay Daniel bahin sa nahitabo. Si Daniel mihangyo sa hari, nahatagan siya gigayon sa paghubad sa damgo. Unya mipauli si Daniel sa ilang balay, gisuginlan niya ang iyang mga kauban nga si Ananias, si Misael og si Azarias bahin sa nahitabo. Gisultihan niya sila sa pagpakiluoy sa Dios bahin nining tinago aron siya ug ang iyang mga kauban dili malakip sa pagkamatay uban sa makinaadmanong tao sa Babylonia. Unya niya ng gabion na gipakita si Daniel bahin sa tinago sa pinaagi sa usa ka panan-awon. Unya gidayeg ni Daniel sa Dios nga anaa sa langit. Siya mingon, dalaykon ang ngalan sa Dios hangtod sa kahangturan, kay iya man ang kalam ug ang gahom. Siya nagbuot sa nagdagan sa panahon, paphon niya ang mga hari ug lain na usab ang iyang paharion. Gikan kaniya ang kaalam sa mga maalamon ug ang kahibalo adunay panabot. Gipadayag niya ang tulikibon ug tinagong mga butang. Makita kaniya ang gilimisan sa kangit-ngit o sa kahayag anaa kaniya. Kanimo, O Diyos, akong mga katigulangan, nagpasalamat o nagdayeg ako, kay gihatagan mo ako kaalam o kusog, o gisayran mo ako sa gipangayo namo kanimo. Kay gipadayag mo man kanamo ang kahulugan sa damgo sa hari. Busa si Daniel miadto kang Aryok o gitudlo sa hari sa pagpatay sa mga tao nga makinaadmanon sa taga Babylonia. Giingnan niya siya, ayaw pamatya ang mga tao nga makinaadmanon o paatubanga ako sa hari o saysayan ko siya sa kahulugan sa iyang damgo. Busa gidala dayon ni Aryok si Daniel ngadto sa hari o giingnan niya ang hari sa mga nabihagikan sa Huda. Nakakaplag akong tao nga makahubad sa imong damgo. Ang hari mingon kay Daniel, makatug-an ka ba sa akong damgo ug makahubad nini? Mitubag si Daniel, walay makinaadmanon, ni may anting-anting, ni salamangkero, ni astrologo nga makahubad sa tinago nga gikalibngad sa hari. Apan ang Dios sa langit makapadayag sa mga tinago og iyang gipadayag ni Hari Nabucodonosor ang nahitabo sa umaabot nga mga adlaw. Ang imong damgo og ang mga panahon nga nakita mo samtang natulog ka sa imong katri mao kini, samtang natulog ka nagdamgo ka bahin sa mga butang nga umalabot. Ang Dios nga nasayod sa mga tinago nagpadayag kanimo sa umaabot. Kining mga tinago gipadayag kanako dili tungod kay maalamon ako labaw sa uban, kundili aron ang hubad niini masayran sa hari o aron ka usab masayod sa imong kaugalingong hunahuna. Ang nakita mo kamahalan usa ka dakong larawan, nagbarog kini sa imong atubangan nga sulaw kaayo ug makalilisang tan-awon ang iyang panagway. Hinimo gikan sa lunsang bulawan ang iyang ulo, plata ang iyang dughan ug ang bukton, tumbaga ang iyang tiyan ug paa, puthaw ang iyang mga bitiis, ang iyang mga tiil may puthaw ug may bika usab. Samtang nagtan-aw ka, may usa ka bato nga giluka dili sa kamot sa tao ug mihapak sa tiil sa larawan ug nadugmok ang mga tiil niini. Unya ang puthaw, ang bika ug tumbaga, ang plata ug ang bulawan nangadugmok.
Ingon kapino sa mga tahop diha sa giukanan, gipadpad kini sa hangin ug wala gayud nabilin. Apan nahimok dakong bukid ang bato nga naigo sa larawan ug milukop kini sa tibuok kalibutan. Mao kadto ang damgo ug kini ang kahulugan. Ikaw kamahalan, ang labing gamhanang hari. Gihatagan ka sa Dios nga anaa sa langit sa ginharian no gahom, kusog og kadungganan. Gitugyan usab kanimo ang mga tao, ang mga mananap, ang mga kalanggaman aron ikaw maghari kanilang tanan. Ikaw ang ulo nga bulawan. Sunod kanimo mutongha ang laing hari. Minus kanimo gahom og ang ikatulo pagayod nga gisumbuluhan sa tumbaga nga muhari siya sa tibok kalibutan. Og may ikaupat pagayod kahari lig-on sama sa puthaw. Kay ang puthaw makadugmok man sa tanang butang, og sama sa puthaw kining haria mudugmok niining tanang nahiunang ginharian. Og ingon nga nakita mo ang iyang tiil, gihimo gikan sa bikas sa puthaw, kining ginharia mabahin apan anaa kaniya ang kalig-on sa puthaw. Ingon nga iyang nakita mo nga puthaw gisagol sa yuta nga kulunon. Ug ingon nga ang mga tudlo sa tiil may bahin nga puthaw ug may bahin usab nga bika kining ginharia, may pagkalig-on ug may pagkahuyang usab. Ingon nga nakita mo ang mga puthaw nagsagol sa bika, magiusa usab sila pinaagi sa kahminyoon, apan dili magdugay ang ilang panag-usa. Ingon nga ang puthaw dili mosagol sa bika. Sa panahon niining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka ginharian nga dili gayud malumpag ni ang iyang gahom, maagaw sa laing katawhan. Dugmokon niya kining mga gingharian o kini maoy ilang katapusan o kining maong ginharian mubarog hangtod sa kahangturan. Ingon sa imong nakita nga ang bato gilukat gikan sa bukid, dili pinaagi sa kamot sa tao, o gidugmok nini ang puthaw, ang tumbaga, ang bika, ang plata ug ang bulawan. Ang gamhanang Dios nagpadayag sa hari sa mga butang nga mahitabo ug madamlag. Matuod nga damgo ug gusto gayud ang hubad niini. Onya si Hari Nabucodonosor mihapa sa yuta ug misimba ka Daniel ug misugo nga halaran siyag insenso. Miingon ang hari kay Daniel, matuod gayud ang imong Dios, mao ang Dios sa tanang Dios o ginuos siya sa mga hari. Og tigpadayag sa mga tinago kay makahimo ka man sa pagsaysay niining mga tinago. Unya gipasidunggan niya pag-ayo si Daniel, giatagan siya sa mga mahalong gasa o gihimo siyang gobernador sa lalawigan sa Babylonia o pangulo sa tanang makinaadmanon sa Babylonia. Si Daniel mihangyo sa hari nga itudlo si Sadrak, si Mesak o si Abednego nga maoy magdumala sa kalihukan sa lalawigan sa Babylonia. Apan si Daniel nagpabilin sa palasyo.